Alang sa mga mata, ilong o baba. Pagunting o cardboard o bisan unsa nga porma, butangi o plastiko ang mga lungag doon sa dunggan. Unsa man? C. Kasi answer na 10. C. Ang unang buhaton nimo is mugunting ka cardboard sa bisan unsa nga porma. Cardboard imo na gunting. Kung may na porma na daan ng cardboard kaya mo na butang plastiko para ibuan mo si mulunggan ba. Butang ng plastiko yan na. Eleven. Unsay mo answer diya? A. Oh, answer di sa 10. B. B ay mo answer? Oh, sakto di ay. Can I get another Dili, itong kani mo yung answer kaya ato lang tawag kung sakto ba o dili. Answer isa. I-answeran na niya. Naman ang answer. Ito kani mo akong answer. Unsay answer? Sige. Sa 11, unsaon niyo pagdugang o grano sa inyong maskara? Unsay imong answer? Guntingan ang mga forma. Unsa may imong answer diya? Guntingan ang mga forma. Sa 11, ang 11 dere is C. Butangan og mga lungag. Unsaon niyo pagdugang og grano sa inyong maskara? Butangan og mga lungag ang maskara. Oh, butangan ko og bangag ba? Lungag, bangag. Maskara. Just water, ha? Yeah? So, C na ha? Yeah? 12. Kung tahasan ka nga mo disenyo og maskara alang sa kalingawan. Open. Please. Open. Please. Napa-interruption. Saan ka ng commercial break. Sabi na kong pata potato. What is that? Nova. Nova. Give kuya. Yeah, you want some? Tagay siya sa bowl. Thank you. Kung tahasan ko ka og paghimog maskara ya. Mo disenyo ka, mo design ka maskara. Og maskara alang sa kalingawan kuno ba? Kalingawan bitaw ka para sa kalingawan. Hain sa musunod ay imong buhaton kanang A nga nasuko kay nga maskara, kanang B nga gahilak nga maskara o C kanang katawa nga maskara. C. Nakatawa C mo answer. Number 13. Saan na number 13? Kani pinaagi sa paggamit sa daan nga gamit ang mga lihok niini mao ang kombinasyon sa pagkumotor o non-locomotor. 13. Manipulative skills. Ang answer ana ha A. Unsa may answer? A. Very good. 14. Unsa sa mga lumad nga mga dula ang gidula sa tulo ug daghang magdudula gamit ang mga kamot nga maoy gitawag nga tunok? Basketball, batulata, luksong tinik. Luksong tinik. Okay. Wala ko answer dito. Unsa ano wala mag answer dia? Basta ang answer ana si luksong tinik. Imo tunok. Anaam na ya oh. Mag-anak man na kami na biduan ni Real, mag-anak mi ho, anak mi anak para himong siyang tunok. Luksong baka. Niya luksuhan na nimo. You'll jump. Mo lukso ka diha. Ana wala ka dula, luksong tinik. Luksong tinik na nga dula. Samad na. Hindi ah. Di ba ka matulok kay kamot man ana, pero matandog nimo ng among kamot. Matouch mo. Massage nimo sa imong feet ang kamot ah. Kuha na ka, out na ka, feel din na ka, kaya natunok na mag-ana. Samad. Wala ah, istorya na good. Imagination na gud mga bata nga nagtunok na, pero wala gud na masaman. Luksong. Number 14. Ay, ang luksong baka, mag-ubo man dito, no? Tatay. Ito man tay. Where's the tatay? Ay, 14 bata. Ay, dili na.
Number 5. Number 15. Tatay. Oh. Tatay. Oh. Tatay, where's the horse, tatay? Hmm? Where's the horse? Ayan. Where's the horse? So iliha ang pasiunang unsa na? Iliha ang pasiunang pangugnat aron Dari maandam. oh. Aluksong tinik ya. Iliha ang tubag sa kahon. Yun. Lantaw ba siya para maka-relate siya? Ito ya, tanaw sa kanan. Nanay. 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 Dara. Nagkadula sila. Dili lagi siya rotate. Mo nang dula nga luksong Mo na tinik. doon alok sa tinik pa. Ano? Mga dula na mo nila mamian sa una. Nanay, nagtawa. Usit daw Karang ba wala na. Ah. Karang wala na tayo. Ano pa man kung ganahan mo? Nga, mo dula-dula mo. Kung na, Sangyad, na. ma-touch imong skin sa hands. Kung naikong na tayo. Matouch ni mo na, ma-pon ka. Taka. Kailangan dili ka mo touch. Patas anay mo na ya. Oh. Anton mo taas mo na niya nga mo taas. Dugang-dugang mo nagkamot. Oh na, mo taas na. Anton na, mo taas pa na. Taas, dugang. Mo taas pa na. Iya, ini gula. Oh. Kung nasa gigid ka, matumba ka. Sa gilid. Out na. Marunong kayo sa gilid sinihagi. Pasig na abalay diri. Ito mo sa dito. Yeah. Kining 15 niya, kaunsa man ni siya? Gayuko siya ulo, galihok sa lawas, o pag-inat sa pagtulog sa tuhod. 15? Oh. Ang 15, unsa man na? A, B, or C? B. Paglihok sa lawas. Ang kaning 16, unsa man na? Pag-inat o pagtulog sa tuhod. C. Ang 17, 1. A, ana, paglipo sa ulo. 18, unsa man ni? Ang blank mao ang sayaw katining banon diin ang mga mananayaw nagpuli-puli sa kapares samtang nagpasundayag. Unsa man ni? Dance mixers, tiklos, tinikling. Tiklos. Hmm? Tiklos. 18. Unsa man ang 18? A. Dance mixers. Mas mixers? Oh, dance mixers ka na. A. 18. A. Ang dance mixers mo sa katining banon din ang mga dance mixers mo ni nga din ang mga nananayan nagpuli-puli sa kapare samtang nagpasundayag. Eighteen, ganun aim niya. Gusto mo na answer ko? Gusto na yung answer. Sa'yo mo maestra eh.
Anak ko. Sa likod. No, si Missy daw ito. Hindi. Hindi man si Missy. Tiklos mo kung ang answer ani. Hindi man si Missy. Sa'yo, day ka tayo? Sa'yo pang may mo maestra eh. Tiklos ang answer ani. Tatay, dili man si Missy. Yana ka nga. Yana ka ang answer kay ko. Yung answer niya dire is A. Oh, sayop na B ang answer dapat na ha. B. Gani, B. Oh, tiklos na sakto na imo ha. Tiklos na imo ha. Sakto na imo. Sa 19 ang hulagoy nagpakita og Og, unsa na pag-shoot sa bola, pagpauntol sa bola, pagsalo sa bola. pagpa-ontol sa bulan. Okay, B. 20. Asa niini ang nagpakita og safe practices alang sa luwas nga paggamit sa pedestrian lane. Kakita ba kag pedestrian lane no? Kayo, katong sa speech choir, katong sa speech choir, katong sa speech choir, Sa speech choir. Nasa speech choir. Speech choir. Oh. pedestrian lane, Pedestrian lane. Speech choir ni mo na sa pedestrian lane. pang-unsa dahil, Asa niini ang napakita og safe practices alang pagluwas paggamit sa pedestrian lane. tatay, ang pedestrian lane, unsa man ni kung tatay, pang-unsa man ni, kini sila pareho ra. Oh, nayan na sila kilainan. Mulakaw dool sa sakyanan, nakigistorya, galakaw nga nagatubang sa traffic. Oh, una siya, ang 20 is C. Ang 21, nasa nini ang road sign para sa pedestrian crossing? C. C. Okay, C. C. 22, hay nini ang luwas nga pagbansay sa pagatubang sa mga peligro sa komunidad. A. Mulangoy ko sa baha. B. Dili matarantar kung maabot ang kakuyaw. C. Mutanaw sa nang lupad nga mga butang inig bagyo. Kuan, mulangoy ko sa Muluwas ba? Hain niini ang luwas nga pagbansay sa pagatubang sa mga peligro sa komunidad. Luwas nga pagbansay. Unsa man na? tanaw sa naglupad nga Unsa may mo answer? C. Unsa may answer na? Ang kwadre, A. Mulangoy ka sa baha. Ngi, delikado. Ano? Ang answer na is B. Dili matarantar kung moabot ang kakuyaw. Dili ka patarantar-tarantar ya. 23. Si Jose ganahan mangluwa. Asa siya mubuhat nini? Kung ikaw ganahan ka mangluwa, asa ka mangluwa? Atubangan sa grocery store, sa basurahan, bisan asa? Kuan, sa basurahan. Number 24. Piliya ang insaktong buhaton sa usa ka pasahero. Mupili sa safety nga lugar nga pagalingkuran. B. Ipagawas ang kamot aron sayon makaway-kaway sa mga higala nga makitaan. C. Makikistorya sa driver. 24 lang ka lang? Oh. Ano sila? Ay, pili sa Safety. safety nga lugar nga Pagalingkuran. So magpili kag safety nga lugar asa ka mo lingkod. Uy, ni anak, kaya man ginatangan. Ne? Gingging. Missy oh? Missy nino? Missy. Hindi na si Missy. Nangayon ka na Hindi na damgo bukan ni Missy ah. So say mo answer. A. Ha? Di man A. Okay, humanata sa isa. 24 pa kutub. Ay, 24 naman tayo kutub. 24 na ko to, 24 items na kinalang Yana. kailangan na dapat mo score 24 over 24. Tatay, pwede na ba? After Oo. Eden. Ano si mama? After 32 ah. Tatay, what is name of the kitten? Yana. I don't know. Yana si mama. Up to 32 ah. Lain di ba ito ang kabot sa dito? Tatay. Paglahi-lahi ba ni tay? What is name of aral pan tatay? Tatay, photo
Excuse me, tatay. Excuse me, tatay. Excuse me, tatay. Ang Filipino kay Kuan. 32. Wala, 24 ko ito. Ito man. It's this. What is name of the kitten? I don't know. You name the kitten? Kuya will name the kitten. Ano sa'yo next na to ya? Pilipino. Ya, dali na ya. Pilipino na ya. Na, para mo man na ta. Para magka-play-play na ta. Pati mo mas kuya man. Pero, Pilipino na ta. Review na lang man eh. Paano mo Pilipino dia? Sige na. Basahin mabuti ang bawat item, kopyahin ang titik sa tamang sagot. Aling ekspresyon ang gagamitin sa isang pagpupulong? Gusto mong simulan una. 1. Gusto mong simulan ang pulong. Anong ekspresyon ang gamitin? Kung musugot ko ka sa meeting yan, saan mo na yung pag-meeting? A. Maaari nang magpasok ang mga mungkahi. B. Sisimulan ang pulong. C. Pinagpangalawahan ko po ang mungkahi. D. Itindig na ang pulong. Maaari na magpasok. Ang una yun yung buhaton kung meeting ka, unya na ng mga suggestion, mungkahi is suggestion. Ang una yun yung ka, sisimulan na ang pulong. Okay. Kuya, what is name of the kitten? Ato na sugdan ang meeting. Kung sa kung i-name mo sa kitten. Nawala no. Di ba inano ko? Nawala no mo. Mo mao lagi sura ni Messi. Hindi na siya si Messi. Wala si Missy kay naingon siya sa bata. Tatay, malimot na naman tatay. It's so cute. Tatay, malimot na naman sa itsura mo. Abi na ko susunod. Sige, ibog na kon mo gawa pong ka recover dugay kay sa recover nga nawala na to si Messi, sige kag handom ato. Sige na. Number 2. Ano ang iyong sasabihin kung gusto mong ipasok si Nina sa pagkakalihim? Kana bang sa imong kung saan mo kung si ipasok ko po si si Jora sa pagkakalihim. 3. Ano sabihin mo kung gusto mo nang tapusin ang nominasyon sa pagpasok ng kalihim? B. B. Ano mga salita? Basta sigurado ka inumduman mo na imong answer ha. Then, be. Ano mga salita ang nabubuo sa mga panlaping ito? Lutungan mag unsa man ang B. B magtulungan. Kanang 5 kapusimag kap sumi B gyapon sumikap. Mahalan mag Magmahalan. magmahalan C. Nagbili ipi A. ipinagbili. Okay. Gibali ra man gud ya. Nya insaktong word mo na ang insaktong word. Kilalanin kung anong bahagi ng aklat ito. Kani unit 1, magmahalan tayo, aralin, aral 1, 2, 3 na niya pamagat, dayon pahina. Unsa man na siya? Pabalat, paunang salita, talaan ng nilalaman, pamagat. Wala man tan, unsa ni? Pabalat, paunang salita. Oh, kani 8 oh. Unsa man siya ng 8? C. Talaan ng nilalaman. Sakto?
Arita sa 9. Unsa man ang 9? Lantawa ko nun ng drawing sa 9. Unsa man na siya? Pahina o paunang salita, talaan, nilaman, pabalat. Pabalat. Pabalat kay cover man. Cover, pabalat. Cover is balat. 10. Magbigay tayo sa Pasko para masilbihan ang mga servidorang ito. Unsa may bot sa bot ibigay ang kahulugan ng mga matalinghagang mga salita. B. B. Maghintay sapagkat matagal o mabagal ang serbisyo. 11. Para kang baboy na umuungol sa iyong pagtulog kagabi. Unsa man na siya? Naghihilik. Naghihilik. Gahagok ba? Ang baboy? Dili ba? Ikaw ba? Istorya naman kundi. Kuan ba? Pasumbingan naman kundi ba? Gabihan ni mo, gabi natulog ka, murag kang baboy ka. Kuan? Ano ba? Kusog na mo hagok. Gastos na mag-anak sa Pilipinong kumikita ng 15,000 bawat buwan. Nari ang chart. So, balantawin mo na sa chart ha, ang iyang pangutana. Oh, pikas na. Base ka din sa chart, imo lang tawon ni chart. 33, pinakadako, 25, sunod, 20, dayon 15, dayon 7. Dako, paggamay, 7% ang pinakagamay, 15% ang sunod. Sunod sa gamay, 20%, sunod 25%, sunod 33% mo ni pinakadako. Gikan sa gamay ha, paingon sa dako na, 17, 15, 20, 25, 33. Oh. Saan napunta ang pinakamalaking bagay ng kita bawat buwan? Bahay, edukasyon, bahay, edukasyon, panamit, pagkain. D, pagkain. Magkano ang nakalaan para sa bahay? Ha? Magkano? 13, 3. Pila na? C. Unsa man ang C? Pila man na? 3,000. 3,750. Sa 14, saan napunta ang pinakamaliit na bahagi, pinakamaliit na bahagdan ng kita? A, bahay. B, ipon. Ipon kay 7% ra. Dapat anak 20, kung mo gani 20%. Magkano ang gasto sa pananamit? Pila may gasto sa pananamit? A, 3,000. Asa man ang pananamit dire na? 16. Napalo ng nanay ang bata dahil sa kalikutan nito. D. Kalawgawan. Likot mo kayo, kalawgawan. Sige, Sinisikap niya matapos ang kanyang ginagawa kahit pagod na siya. Pinilit. Si Muso, mamatay si Muso. Pinilit. Tatay. Si Muso, tatay. Si Muso. Si Muso? Kana, laki din na. Laki din na kamong si Missy. 17 naman to? So, si Muso na. So, 17. Ay, Sinisikap ganin niya. So, giyang gipilit. 8. 18. Ang unang sigaw ang naging hudyat ng pagsisimula ng himagsikan noong 1896. Si Sinyas. Sakto? Musinyas mo yun ang atake na. Talaga na yung atake na yun. Sinyas. Nagsumamo ang asawa ni Arsenio kay Baleng. Lumuhod, humingi ng tawad, ng makaawa, nakiusap. Si. Basahin ang patalastas. Bali na dito. Wala. Basahin ang patalastas. Basahin ang palastas. Patalastas. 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 Inanyayahan ang mga mag-aaral sa ikatlo at ikapat na baitang na manood sa isang pelikula na pinamagatang Ang Magandang Pilipinas. Ngayong Biyernes, ika-9 ng Pebrero sa alas 5 sa ikalima ng hapon, ito ay gaganapin sa 14 New Little Theater. Tungkol saan ang patalastas? Pelikula, drama, picnic, salo-salo. Pelikula. A. Ano ang pamagat ng pelikula? Ni gini. Awa. Abi na ako.
Oh, ano ang pamagat ng pelikula? A. Ang magandang Pilipinas. B. Ang bayani ng bansa. C. Ang alamat ng bansa. D. Ang ating kultura. A. Ang magandang Pilipinas. Na, ang magandang Pilipinas. Ang isang pelikula na pinamagatang Ang Magandang Pilipinas. 22. Kailan ito gaganapin? Sa ikatatlo, ikasampo ng gabi. Natay, nakapot si Gingging kay Muso. Yahan na ito. Yeah, ano. Yaan na. Correct, baby man si Muso. Yahan na ito. Palangga Japon. His name is Muso. Hindi the boy na palangga Japon to niya. Sige, kuya. Anak ni Mami. Pareho din. Mag-plus ka man siya. Yeah, katulad ito siya. Dili to yak ka. Ginahipos. Pareho ni Gingging ko dahil si Yeah, sige na 22. Ika pila? si Muso. Ika, ang si answer ni mo de? Dayawa Si ikalima ng Si hapon. Muso. Sige, sumusok ka. Sumusok. Saan ito itinanghal? Dahil pag-study nga lang ka. Ready to na tanong? Oh, 23. D. Oh, sama na di. 14. You little cheater. Kata? Ito ay gaganapin sa 14 New Little Cheater. So, adto na imuon. Sino-sino ang inanyayahan? Kinsa mo gipato dito? Magulang, senior citizen, dalagat binata. Tatay? Di, makaaral sa ikatlo, ikaapat na baitang. Tatay wala siya ma. Di. Inanyayahan ang mga mag-aaral na balik ka ni magbasa tong kuan ba? Tong patalastas. Inanyayahan ang mga mag-aaral sa ikatlo, ikapat na baitang na manood sa isang pelikula. Okay, di. Wala man. Ciao, perfect na ha. Bantay mo na. Tay? Asa na po ito? Ito mo na. Dili man siya. Naman na tagmapig kuan. Ang sunod na to is MTV. MTV. MTV tayo. Pareho ni Gingging sa online na nanganak si Gingging ba? Dahil si Serena giilugan si Gingging. Ngayon, di palangga dito. Sige ya, MTV ta. They loves her. Kaya, Basaha o sabta ang mga musunod. habang muso. Ano yan, yan. Kaya mag-study sa nila kuya. Mag-review. Review rin niya mo ha. Mo naman i-answer. Ha? Basaha o sabta ang mga musunod. O tubaga ang mga pangutana. Isulat ang litra sa hustong tubag. Adlaw kadto nga Sabado. Nagsabot ang mga managigala nga sila si Jackie ug Jen nga moadto sa Daplin sa Baybayon aron manguha og puti nga balas para sa ilang proyekto. Sa ilang pag-abot sa Baybayon, ilang nalantawan ang mga bata nga sadya kayo sa pagpangaligo sa dagat. A. Nahimuot ang duha ka managigala sa ilang nasaksihan. It's not a Asa ang musulod nga nagpakita kung kanus asa nahitabo ang istorya? A. Managigala sila Jackie ug Jen. Mga bata nga sadya kayo sa pagpangaligo. Adlaw nga Sabado sa Daplin sa Baybayon. Puti ang balas para sa ilang proyekto. Asa sa mga musunod ang nagpakita kung kanus nahitabo ang istorya? Kanus ba? Kanus man nahitabo? Adlaw kadto nga Sabado. Oh. answer. Oh. Answer. C. Answer na C. Kanus man nahitabo? Kanus man na? When man na? Last Saturday. Oh, ano ba? Kadto man tong kuan man to? Wibis man tong adlaw? Ano ba na? Yeah. Kanus nahitabo? So time. Date and day and time na isa kanus ang adlaw, kanus ang pizza, ug sa oras. Mo man ang kanus nahitabo. Number 2. C ha, ang answer na ha. Ilang nalantawan ang mga bata nga sadya kayo sa pagpangaligo sa dagat. Unsay bot ipasabot sa pulo nga sadya? A. Malipayon, B. Mantuson, C. Mausuwagon, D. Magulanon. Wala ka na? Oh, 2. B. Unsay bot kuno ipasabot sa pulo nga sadya? Number 2. Mantuson din namin yung kasadya. Kasadyaan na to, sadya kay sila. Sa to pa, nalipay sila, malipayon sila.
Wala na yung kasabot ang sadya nga word ya. Sadya. Kasadya ni takdaan, dapit sa kahimayaan. Ano? So, ang Sadya na is happy. ang asa ni Happy. Mali pa yun. Sadya ganyan happy. Oo, mali pa yun. Kung ganyan eh, asa ko no ang bot ipasabot anang unsay bot ipasabot sa pulong nga sadya. Oo. Kanang sadya is mali pa yun. Happy. Ikatulo, number 3. Si Jackie ug Jen mao ang mga tao nga nahisgutan sa istorya. Unsa man ang tawag sa mga importanteng tao nga gisgutan sa istorya? Unsa man ang si Jackie ug Jen sa istorya? Nahimutangan, dugokon, istorya o karakter? Para sa Toy Story, kana si Andy o si Light Buzz-Year. Unsa man ang sila sa Toy Story? Plot o karakter? Costume. Oh, karakter sila. Baro lagi kaya? Sila ang karakter sa Toy Story. Si Andy ang Si Andy. tagiya sa mga toys. Tagiya nila ni kinsa itong mga toys? Si Woody o si Kasi ito story Buzz. ang ma-exam ni Ariel. Ariel, ikaw na po na. Tama na. Yel, drink 4. water. Kuya. Muhulat Ayaw nagkaon na ng kagran Muhulat ko, ako ha? kanimo hangtod sa kangturan. Unsay bote pasabot niining pahayag nga naghulagway? O hyperbole. Card na ta? Muhulat ako kanimo hangtod sa kangturan. Card na ta? O number 4. Unsa kuno nang muhulat ako kanimo hangtod sa kangturan? A. Mapailubon. B. Maunongon. C. Balaknon. D. Hambog siya. Ang katawas na rin. Maunongon. Maunongon. Unong. Maunong. Sakto. Muhulat ako kanimo hangtod sa I'll wait. I will wait forever. Kapon. Maunong. Sinanay niya na maunong. Asa, number 5 taya. 5. Ha? Asa ni ini ang hinugpong nga pahayag. Nihangyo si Ninang, asa nini ang hinugpong pahayag. Nilakaw. Nihangyo si Nila nga muhulam sa bag-o nga bola ni Nilo. B. Nakadawat og regalo sila si Nilo og Nila gikan sa ilang uyuan. Card na ta na? Oh. Sa diha nga wala mapahulam si Nilo og dula ni Nila, mibiya siya nga nagtulo ang luha. Si. Unsa man? Sa diha Nga wala pa ulama si Nilo sa tulaan ni Nina ni Bia siya nga nagtulo ang luha. asa ko nang hinugpong nga pahayag kana bang nagkonektar ang pahayag niya nag-usa ba? Sa ano sa ang tubag diha B. Nakadawat og regalo sila si Nilo og Nila. Duha sila duha. Si Nilo og si Nila man. Mura magkaluwa sa ako sila. Sa 5. Ang answer sa 5 is B. Nakadawat og regalo sila si Nilo og Nila. So hinugpong ba? Sa Nilo. Sila duha imbis nga nakadawat og regalo si Nilo, nakadawat og regalo si Nila. Iusa nakadawat og regalo si Nilo og Nila. Tatay. Unsa Nilo nila? Mga karakter diri sa istorya. So B ang answer ano ya ha? Number 6. Magtutudlo si Ginang Cruz. Kabalo ko sa magtutudlo? O pagbasa. Di. Sa 6. Ingon magtutudlo si Ginang Cruz. Unsay magtutudlo? Kabalo ko sa pulong nga magtutudlo. Laro mo bisa. ya. Teacher. Siya. B. Teacher.
dili, unya na ang answer. Oh, 6. Gipangutan na pa po nimo sa 6 kung kasabot ba ka unsay magtutudlo. Teacher. Kanang magtutudlo, teacher na. Magtutudlo si Ginang Cross. Ato pa si Ginang Cross, teacher. Nagtudlo siya, nag-teach blank o pagbasa o pagsulat. Unsa man ang blank? Nagtudlo sila, siya, atoa, akoa. Siya. Nagtudlo siya og pagbasa o pagsulat. Sayo paguning og diri, UG, OG ni, OG. Number 7. Number 7, kusog ming katawa ang duha ka batang babae nga nagtan-aw og TV. Malipayon ila, malipayon iya, malipayon sila, malipayon siya. Malipayan sila. Sila kay duha naman. Kung isa siya, kung duha sila. No? Ila. Kung ila, kung daghan na tayo Oh, ila. kung dagan nila. Oh. Oh, ila or ila. Oh, ilaha. Ako kung wala. Oh, kung imuha, ako Ako. Ako man, me. Ang bag-o nga sakyanan gipanag-iya ni Ginoong o Ginang Reyes. Unsa man ang answer? Ila kini, imo kini, inyo kini, ato kini. Ako kini. Ato din ni nga gipanag-iya man ni Ginoo o Ginang Reyes. Ila kini. Ilaha, no? Para ang bag-ong sakyanan gipanag-iya ni Aaron o ni Bibi. No, ila kana. Ila kini. So you must be with Aaron. Main ideya. Sa nagunang ideya. Justina lang. Kusog ni Tobo ang tanom. Sa katapusan higanti na sila tanawon. 11? Ay. Dali oh. Kung saan ako tayo? Dali, nasa 8. Sa silong sa 8. Pili ang sakto kunong pahayag sa matag istansya nga nagkataumin ideya. Kusog ni Tobo ang tanom, sa katapusan higanti na sila tanawon, anindot tanawon na ilang bayhon, mansana sila kung akong handurawon. Ang kuan ana na diri sa 9. Natay, what is your 9? Oh, na ang 9 diya sa likod. Unsa ang pahayag nga naghatag og main ideya sa maong Natay, istansa? what is your 5? Hmm. Mas good. The tower. Thank you. 5. I'll put it here. 5. Unsa man ang answer na A, B, C, D. Unsa man? Ang tanom sama sa mansanas? Ang answer na is A. Nindot tan-awon ang mga tanom. Kung ikaw magulanon, daw gikuhaan sa talan-awon, alam kanimo kining akong hardin, magkuha o kagulanan imong gihambin. 10. Base sa maong istansa, kini kunong sa ikarang istansa ba? Base sa kining istansa. Kini. Unsa nga pahayag ang naghatag og main idea? B. Makahatag og kalipay ang akong hardin. 11. Gusto ko og kagumkom nga piniritong manok. Katong crispy ba? Fried chicken. Kagubkob. Kagubkob. Kagubkob ano? Nalalagi ka gin. Unsa ang mga pulong nga nagpakita og suhing pulong sa pahayag? Gipahit sa mabangis nga hulmigas ang BTS sa higante. Wala sila madlok sa buutan nga higante. Sheep. Mabangis. Mabangis. Oh. Mabangis buutan. Sakto. Bali ba baliktad. Suhing pulong. Birthday. Higante dako ana. Gipahit, ipaak, ano mo tana? Mabangis buutan. Bali ba sa mabangis buutan. Tatay. Bali sa dako gamay. Bali sa higante gamay ang tana. Tatay. Basaha ang teksto ug piliya ang
panaghap ng gihatag, literal lamang ang isulat sa papel. 13. Mas maayo modula og basketball si Lito kaysa iyang igsuon nga si Rito. Makapanaghap ta nga nakakuha si Lito og taas nga puntos. Kay maayo man sa modula. Like, asa ang skipper? Na dito dagway sa kwarto. Imo gibilin dagway dito. Wala man ko diri. Na diri. Asa man? Asa ang panis ana? Wala di ana di. Oh. 14. 14, hapit na ta. Kaya usa na lang on, bilin. Tayo mo. Plate ko dara sa buwas. Ano man? Yan na. Mananay. Manas. Ako na sa ni. Yel, Unya, ikaw lang ang ga. plate ka dito. Ito man ni. Dili, number 14. Dili makigsulti ang bagong batang babae sa eskwelahan sa tibok adlaw. Kung tawgon siya sa iyahang magtutudlo, kung siya magtutudlo, teacher. Igo lamang siya mudoko. Tungod nini nakapanagap ako nga ang bagong batang babae, unsa man na siya? Hingatawa, makahuluganon, manghinatagon, maulawon. Maulawon kay di mo sa tingog-tingog, ulaw siguro ba? Basaha ang matag pahayag nga og ilha ang saktong idioma nga gigamit. Itumpas alkitran ang kaugmaon ni ining bataa. Wala, ngit-ngit pas alkitran. Unsa man ang bot sa bot ana yung ngit-ngit itumpas sa alkitran. Wala na tsansa. Walay mayong kaugmaon, tabian, dili na motro. Oh. Ikaw Kuya Jura, og dili ka motuon, ang imong kaugmaon ngit-ngit pas alkitran. Letter B, walay maayong kaugmaon. Oh, una siya. Og dili ka mo study, ngit-ngit pa sa alkitran ang imong kinabuhi. Ha? 16. Uy, asa mo na iputog na yun? Wala pa rin yung ikaw-upat na page. Ayaw sulti si Rachel sa atong sikreto kay katol kaayo nagdila bayhana. Bot sa katol nga dila, unsay bot sa katol nga dila? Si Ate Emma katol kayo og dila. Unsay bot sa bot? Tabian, dili na masubay, dili na motro, wala na tsansa. Tabian. Tabian ba? Kusog kayo mo tabi-tabi ba? Si Jura dito, nangwano, nangaway na po dito ni Kwano, nabi-tabi pa. Si Kuya dito, nagsubagay na po sila ni Kwano na. Kusog kayo mo nagilon ba? Kusog kayo nabi. Sige, pili ang husto nga pulungan nga nagpahayag may tungod sa mga retrato o sa mga retrato do. Oh, tantawa ni 17. Unsa imo makita diya sa drawing, sa picture? Iring ilaw wom sa lamisa. Dahil ko iring ilalam sa lamisa. Kinsa man na nga iring? Si Muso? Ikaw ba ni Messi? Tanawan ang drawing. Unsa man na sa 18? Oh, pila man na sila kamok bata? Tulo. Unsa man ang sana sa tunga? Dako. Unsa man ang sa isikadaplin? Sa kuan sa right. Oh, isikadaplin sa laki o bayi, left and right. Sa lalaki, unsa man na? Laki na sila bayi. Bye. Oh. So unsay answer? A, B, C. Ang A, batang lalaki sa tunga sa duha ka babae. Ay. A. Oh. 19. Kumpletuha ang mga pulong, sudli ang litra sa matag kahon. Isulat ang pulong sa imong papel. Gamiton kini sa paghulagoy sa mga tao, butang o lugar. So, ng 19.
19. Saan na siya? MTB, 19. Sumali. Saan yung 19? Gamiton kini sa paghulagoy sa mga tao, butang o lugar. Usa ka desisyon may tungod sa unsang nahitabo sa resulta. Isud ni. May answer sa mga rin. Isub ni kayo nga kuno. Gamiton kayo sa pagulagoy sa mga tao, butang o lugar. Usa ka desisyon may tungod sa unsang mahitabo o resulta. Wala na ito eh. 21 taya. Unsay tawag ni ining ilustrasyon? A, B, Bar graph. A. Unsa ang pundok sa tumatambong sa dunay kinadagang mutambong na nambong? Barbara. Mga tinunan sa primary. Unsa ang grupo nga tumatambong sa dunay number 23. Unsa may answer ng 23? Mga bisita. Mga bisita. 24. Ngano ka nga mas dagan ang ginikanan nga magsaksi sa programa kaysa mga B. Gisuportahan sa mga ginikanan ang batang ning pasundayag. Kaya ASP na ta. ASP na. Very good lagi si Kuya Toy. Dula-dula na ko bike. Pagkay ko na. Ay, game, palag pa lang sa kaging. May bike ko na. Tara. Ayun na laging sa hapit na. Pagkahuman na lang sa exam. Gabi naman po, do dark na. Kakuha na yun. Kaya ko na. Wala may kay answer sa ASP. Kabay ko nun ka. Wala mo kay answer sa ASP Dria. Oh, na de ASP. Ito Sige, ang dalit unsay mo sa kay unsay dark mo na answer niya. anang kuan? 1. ASP. Ya, sa ni sige ba? Ha? Okay ko lang ka. Sige, magpektar na. Hayag bitaw ron. Niya si Ariel sa maturon na to. Study po to. Ato kanong bari yun. Unsa ba yun? After na lang ya sa exam. After na lang yun. Madu. Half day naman lang ugma. Madu. Ugma, wa naman kay exam si Inday na ako man. Lloyd Si Inday sa Sabado na pa siya mo, removal pa siya sa Sabado. Luoy po si Inday. Sige madu. Niya si Inday mo kan pa. Dito abo siya magbisita. Asa mo si Grandma? Magbisita dito siya. Asa mo si Grandma ron? Story-story sa dito dahil natalan. Sige, asa man si Grandma? Bike ko? Asa man si Grandma? Mano pa ko? Baby, dali ano to ni? Kung sa may mo answer ani? A. Andare. A. Pili ang eksaktong litra nga among buhaton unsa ni? Nga angay buhaton sa kada sitwasyon. Nakita nimo ang imong classmate nga gigisi niya ang panit sa balaan nga libro. Unsay balaan nga libro? Kuha. Bible. Unsay imong buhaton? Haon ko ang Quran gikan niya aron dili Bitcoin is a pure speculative game. It's a pure bubble. B. Pasagdan ko na lang siya sa iyang gibuhat. C. Sultihan ko siya nga ayaw gisia ang mga panit sa balaang libro. A. Bible. Bible. C. Ang answer din nila is C. Sultihan mo siya.
Ay di nimo kuwaon mo sa ayaw na nagisiya. So number 2, kusog ang tingog sa radyo samtang naminaw og balita ang imong papa. Imong nadungog nga nangadji ang pamilya Muslim sa iyang silingan. Sultihan ako akong papa nga hinayon ang radyo kay nangadji ang among silingan. Muhilom na lang ko samtang sila nag-ampo. Pulaton ako si papa nga sultihan ko sa mga nga sultihan ko nga hinayon. B. Uy, muhilom na lang ka samtang sila nag-ampo. Kusog kayo ang tingog sa radyo ni tatay. Si tatay ba, kusog kayo sa radyo. Mohilom. Nya, nangadji man imong silingan. The-praise sila. Ga-pray man sila. Kung sa may imong buhaton. Mohilom. Imo inon si tatay nga tay. Imo sa imong papa nga. Hinayon ang radyo kay nangadji. Hinayan ang radyo. Hinayan ang radyo, TV o ang sound system. Kaya nangadji ang silingan. Israel. Kay balo ka nga higalang Muslim sa imong isuon mo ana sa inyong pista. Unsa ang imong buhaton? Sultihan ako siya nga ang among giandam walay sagol nga karning baboy ug maghimo siya mukaon. C. Si ma'am, sultihan ako si mama nga tanang karning baboy ang andamon. C. Si, sultihan ako akong magulang nga dili na lang siya panaon sa among barangay. Sakto na dili. Sakto? Sa 3, Ha? Try. 4 na. Try. Hmm. 4. ang answer nila sa 3 sa ASP is B. Kay balo ka nga ang higalang Muslim sa imong isuon mo ana sa inyong pista. Unsa ang imong buhaton? Sultihan nako siya nga ang among giandam walay sagol nga karning baboy ug mahimo siya mukaon. Sultihan ako si mama nga tanan karning baboy ang andamon. Uy. Try. Kung sa imong answer sa 3. Kuan. Kini ang kuan ako. C. Sultihan ang ilang dire B, ang ilang kuan dire. Sultihan nako ang akong magulang nga dili na lang siya panahon sa among barangay. Dagway. Sa munisimo ko. 4. Gipaila-ila ka sa imong igagaw sa iyang suod nga higala. Usa siya kasakop sa Iglesia ni Cristo o ikaw usab usa ka baptist. 4. Try 4. Gipaila-ila ka sa imong igagaw sa iyang suod nga higala. Usa siya kasakop sa Iglesia ni Cristo o ikaw usab usa kasakop sa baptist. Mga religion na Catholic, Iglesia ni Cristo, Baptist, UCCP, lahat po na sila nga religion. Ayohon ko siya pag-istorya, paghuman sa pagpilailan na ako, maghigala pa niya bisan magkalahi ang among pagtuo sa Dios. Pasagdan ko ang iya akong igagaw kung unsa man ang iyang gustong buhaton. Ito man. A. B. Magigigala ko pa niya bisan magkalahi ang among pagtuo sa Dios. Anak mo na niya. 5. Ito man. Ikaw, guna-una ka dito sa dula, no? 5. Nakita ni mo ang nagdula sulod sa usa ka kapilya ang bata. Pasagdan ko siya sa ilang pagdula, dili ko mapil sa ilang dula, aron dili siya dili na masaba pa. Sultihan ko sila nga magdula sa dulaanan. C. Gupuro ko sila hangtod mapugo sila o gawa sa kapilya. Sa yung baton. B. B. Sultihan ko sila nga B ang answer. Sa 6. B po. Dili uy. Namatikdan nimo nga inusara nga dili apil sa iya dula ang bag-o ninyong classmate. Kung sa imong buhaton dili na kumudula ug banan ko na lang akong bag-ong classmate. Sultihan ko siya nga pagtuon na lang sa libre tungod kay wala siya gikasulti. C. Pangutanong ko usa ang akong mga kadula kung gusto ba nila nga paapilon siya sa dula. Ang sakto na. C. Imo panahid nga pwede po siya papilon kaya siya na mabuto siya kung siya kadula. Basi maulaw po ba? Nakita nimo nga gikasapaan o gikusi sa imong higala ang iyang manghod. Kung sa may imong buhaton,
Sultihan ko 7. Sultihan ko siya nga istoryahon lang siya sa hinay-hinay ang iyang manghod ug dili pasakitan. D. B. Pangutanon ko siya kung unsay gibuhat sa iyang manghod. C. Sugyot ko nga isumbong na lang sa ilang inahan ang iyang manghod. D. Istoryahon ko ang iyang isuon. So may answer nimo. D. Ang isakto ni A. Sultihan ko siya nga istoryahon lang niya o sa hinay ang iyang manghod ug dili. A ang answer ana. Sultian. Oo. Nakita nimo si kuan nga kuan nimo manghod para nimo nakitaan ka nga imong gi posisir sultihan ka kuya ayaw na kuan na sulti na siya ayaw na siya posiah ayaw na siya subuga anaon 8 na. 8 kaduha na sa imong matik kung kaduha na nimo na matikding nga gituyo pag patid sa inyong kinadak-ang classmate ang imong kinagamyang classmate. Gisultihan nimo siya ni adtong una niyang pagbuhat niini. Nangayaw siya og pasaylo og miingon siya nga wala na niya tuyo ang nitabo. Og nasuta nimo nga dili siya matinud-anon sa iyang giingon. Okay, sige ra magyapon. Og karon giusban na usab niya ang imong classmate. Kung sa imong buhaton, maghilom lang ko kay basin ako ang iyang buhatan sa ingon. B. Sultihan ko ang uban na mong classmate nga patiran usab na mo siya. C. Kasapaan ko ang akong classmate nga gipatiran kaya wala mo sukol. D. Sumbong na ko siya sa among magtutudlo aron mahunong na ang iyang gibuhat. Maghilom. Usab may answer ni ng 8. D. D. Isumbong na ko siya sa among teacher, magtutudlo aron mohunong na ang iyang gibuhat. Mangilabot gani imong classmate, manumbag gani imong classmate o mangaway gani sa imong classmate. Ayaw siya pala isumbong, no? Dili na ka maghilom. Isumbong nimo. Ayaw po siya sulti, ayaw po siya na imong classmate nga, psst, kala, patiran no, kaya yung patiran. Sa'yo pala. Ha? Di po nimo siya kasapaan. Nimo siya isugilon, dili nimo siya kasapaan. 9. Aduna kay higala nga naandan na nimong tawgon og bao kay hinay kayo iyang niho. Bisan og gibunyagan na siya niini, gilag gyapon kaniyang higala bisan og nasakitan siya. Yajura kog muhon. Sorry, badlongon og sultihan ko sila nga ako na lang ang makatawag niya og ingon maana kay managhiga naman. B. Oh, B. badlongon na ko sila ipakita ko ang pagpangayo pasaylo sa akong higala. C. Hagiton ko sila og away ako kita ko andang private akong higala. Mo apilo sa pagsungog sa akong higala. Saman. B. Badlongon ko sila ipakita. 10. Nasayop ang akong classmate sa paglitok sa pulong samtang gibasa ang imong maestro. Gipabasa sa imong maestro. Nakita nimong hilom nga gigatawan siya sa imong tapad. Unsa imong buhaton? Kuan to answer ni? 10. B. Badlungon ko siya pinagi sa pagsinyas o pagisultihan ko siya sa pagkahuman sa klase. Isulti ko sa akong classmate kaya sayop sa katawan siya ang akong tapad. Sultihan ko siya o kusog aron mabaon niya tarang buot niya. Dili na lang ko nakutan kung sakto B. Badlungon. 11. Kadaganan 11 ha? 11. Ito. Kadaganan sa akong classmate, kadaganan sa mga classmate ni Erwin, nagkopyahanay sa ilang homework tungod kay lisod kini kaayo. Unsa ang angay nimong buhaton? Maghilom lam o pasagdan ang iyang mga classmate? Isumbong sa ilang magtutudlo para masultihan iyang mga classmates sa sayop nga ilang ibuhat? Mangopya apil sa iyang homework? Isumbong sa ilang pagtutudlo. Isumbong B. 12. Wala tuyo nga nabuhian nimo ang basong nabuhak kini. Unsa angay nimong buhaton? A. Sultihan nimo ang imong nanay nga tinuod nga nangayo ka og pasaylo. Maghilom lang ka kung mangutanang imong nanay.
Ipuson ang nabuok nga baso nga wala pa yung nakakita. Isa man. Sultian. Imong hipuson dahil sultian ni Musta Anay nga nay nabuok biya na ko itong baso. Nay, na dead biya itong kining nay. Among ito. Gano'n among ito Kuya Jura. Ay, 13. 13. Nakita nimo nga gipatiran sa usa ka dakong bata ang imong classmate nga hanap na og panan-aw. Unsa imong buhaton? Imo siyang gitabangan o giubanan sa iyang magtutudlo aron sultihan sa nahitabo. Imong sumbagon ang batang nagpatid sa imong classmate. Imong katawan ang hanap og panan-aw nimong classmate. Ay, imo siyang gitabangan o giubanan sa inyong magtutudlo aron sultian sa nahitabo. Okay. Malungo lagi ka. Tapos 40 na ta? No, 14 na. Nakita nimo nga si Eman, okay sir. Eman ang bag-ong balhin nga bata o gikataw-an sa iyang mga classmate. A. Moapil ka og katawa. Buyagon. Buyagon imong classmate o hatagad pagkaon sa imo. Buyagon. Very good. I-drawing ang malipayong nawong sa kada numero ko nagpakita og baruganan og subo nga nawong kundili. Kung sa mana, happy og kuan na iya imong i-draw. Kapag sad. Happy og sad. Gusto nila ko sa Hindi, imo i-draw. Ana man na. Lo ka mo daw. I-draw ka ka mo draw og sad og happy. Kani ba? Ling ani. Ana, happy lang ga. Ana. Sad gani, gana. Ang mouth ga ana. Kini ya. Kadaghanan sa mga classmate ni Erwin nagkopyanan sa ilang homework tungod kay lisod kini kaayo. Ging, Sa mana, ikon siya sad or ging happy. sa happy face of frown. Ha? Ana man ang happy face. Kung maayo ang kuan happy. Susabot. Kung kuan sad ana. Oh, kung wala ka mo draw ana. O mo na imong i-draw sa imong kuan tubag. Tay, 15 to ta? Oo, 15. Kadaghanan sa mga classmate ni Erwin nagkopyanan sa i-drawing ang malipayong nawong sa kada numero kung nagpakita og baruganan kuno og subo kung ang nawong kung dili, ha? Dark na. Dark na. Sige na, kadaghanan sa mga classmate ni Erwin nagkopyanan sa ilang homework tungod kay lisod kini. Unsa man na ang happy or sad? Nakakopya na nanay. Oh, Sad. sad. Oh, mo drawing ka og sad, ha? Namatikdan nimo nga daghang sagbot na nagkatag sa palibot. Nasabtan sa imong klase nga nagbubuhat og open letter para sa tanang tinunan aron matagan sila og pahibalo nga walay kapuslanan nga maghatag og sagbot sa palibot. 16 na ta? Gusto mo na 16, happy or happy na? Kay kuhan mo na kanang nasabtan imong klase. 17, nadungog nimo nga si Iman ang bagong balin nga bata ang ipinagsultihan sa imong mga classmate. Happy. Sad. Wala tuyo ang buhian nimo ang baso nabuwak kini pag abot sa imong nanay gisultihan dayon nimo siya nga nangayo kag pasaylo. Happy. 8. 18 na? 19. 18 man to imong happy. 19. Nakita nimo nga gipatiran ang usa ka dakong bata sa imong classmate nga hanap og panan-aw. Dali nimong gitabangan ang imong classmate. Giubanan nimo siya sa inyong magtutudlo aron sultihan sa nahitabo. Happy or sad? Happy. Okay. Imo mo siya gitabangan. Okay? Kuan man tay, kabalo kuan eh. Check or X. Okay, check or X. Tanawa na mo litrato sa butan og check kung kini gapakita sa maayong buhat o X kung kini gapakita sa dili maayong buhat. 20 unsa man eh? Kuan gad. Inabay akseptasyon na siya. Unsa man na? Check or X? Check. Yan po. 21 gaampo, check or X? Check. 22 unsa man eh? Check. Unsa man eh sa 22? Gansa ni siya. Dili na siya maklaro. 22. Unsa man eh 22? Dili siya maklaro. X na X. X. Gansa na siya. Gansa na siya tatay. Hindi mo klaro basta kay ang kuan ko ni X.
Wala akong galing po. Ang 23, What? Check. check. Ang 24, X. so 22 o 24 ang X ha? Mana? Oh. Bye-bye. Ano po yun si Inday Upsikuan? Batay! Mayo og ano? Mayo og attention siya ron ba? Very good si kuya ba? 9, Hmm. 9:40 by Sige na, 5. bike sa